So what's up mga amigo? Another vlog na po nako. So karon ang title ane Sambag Challenge or in Tagalog Sampalok Challenge tuod. Okay. So in English. Sa English? Ha? Margarin? Ano ba? Mandarin. Mandarin Chinese na po, bro. Tamarin. Ano na siya? English, tamarin. Yeah. Karon na ako'y duha ka kauban. Akong duha kay gagaw. So, tara sila. Kane. Oh, so ako sa wala dito nako si Sheena. Oh. Sheena to. Ngayon sa akong to si Gina Len. Oh. Dispenser. So karon mangaon may sambag with asin. And wait, So ang challenge ane kinahanglan dili mo kulima ang nawong. Na smile right, smile. Mo kulima dito o ligtan ng dalunggan. Oh, so kana. Kana. Sinabot na ta. So sugdan na to. Round 1. Isa bilang sa tayo. Ano madako? Ano listo no? Ano dako dyan ma? Dili, panit po da. Dito sa nato. Lamay kaya. Kick kaya. Sige na, dungan ta. One. Ay, di kinahanglan Dungan smile. ta pangit Smile, tao. smile. Ligtan ng dalunggan. Oh. Wala mo ba yun? Tabil din lagi ko ano eh. Sabi ko. 1, 2, 3, go. Tapos na ba? Isa, wala pa. Right, kulima. Kulima na. Sige, ligti na. Next lang, ikaw na lang oh. Ligti na. Ano siya? Anaon? Duko na mo na ligti na. Anong kani? Ay. Ligti na ba? Kuya. Ligti ba? Oo. Naya tayo oy. Wala ko sugara. Wala. Ako. Siya. Man ako. Round 2. Buuin mo lahat ng ano. Daog ba? Kulima po ng viewers ba? Sa Maria. Habit na? Wala, ngayon pala oh. Israel ka. Di, nabusi ka na kumanta. Sige, nabusi ka na kumanta. Nagulima. Wala. Wala. Ah, ito na. Magantag yan, no? Normal na ka-comment sa Marga kagluto. Ako dahil na. Ah. Umiyak ka, guys. Ay, sinakaon na mo na. Sabi ko, bukbang among gamon. Yate! Uy, tawag ka itong piso na ito. Inani nakadak atong kanon, oh. Putang ina. Ayaw, sa ako sa nga. Kaya inani kadak ka, oh. Ako. Kanina niyo, para tupong ka na. Ina. Usapon doon na. Sige ka na. Nag-uusap na ko ganina, oh. Ako pilabay. Sige, usapan na ito na eh. Ay, sa wala pa ko kapalit. Round 3. So, ganun na, pildi man. Ay, pagka nasa usap. Sorry. Gadali siya. Sige, round 3 na, oh. Sige. Round 3, oh. Gadali. Walang tag, gusto ka po.
Oh. Kita sa karakan. Kulima mo ron. Ito guys. Papa ko kakao na ako ni mo lang. Sige lang. Kaya, 1, 2, 3. para sa tanan? Pwede lang. Ikaw na yung si Kuya Alec Dan. Punishment. Wala lang. Ano, di, kaya pa, nagmamayo. Kaya ba? Oh. Kaya ba? Lami kayo. Pero kiluwag yun. Tuliso. Busy mo ka na namin. Tawa na ang pneumonia. Wala. Nga na siya lang. Hindi na nahirapan. Yan na nakadak ah. Sila yun ang puno. Tawa. Napakay. Kayo. Yan na nakadak ah. Sawa na o kulima. Dani na jud karak agi siya. Sana kita ta? Final round. Okay na lang. Final round. Dunganog ka uling tipo. Next. Ka ba? Final round. Ayun na mo tao. Ha? Fast forward dito, no? Mugawas lagi na kagwapo kagwapa. Ato ba ito na ikuan? Halang nga wishing at ako. Wala yung pulir na eh. Pilir. Pilir. Murag ikaw. Pile. Pilir. Pilir? Nagsiya? Pilir? Okay, round 3 kakao na. Lulong mo na pagani. So, here we go. Lang. Dog sila lang na, hindi mo kulina sila lang. Seryoso ka, web count po. Lamig kayo. Okay kayo. Nastuk ang Impalacho later. Hatag ba na? May lagi. Sorry. Tang ina isa ring ugok. Okay. Kabalo ko kaluwaon na kay luwa na na. Natigaw na ka ana. Ay luwa na. Yes! Putang ina! Ew. Hatag na. Hilak, hilak. Nagbaku ako. Oh. Nawa dun yung piliin ka na rin. Oh, ikaw nagluto, no? So, nakadaog na guys. Nagdaog. Nadaog Go. na. Ikaw ilalang. Yeah. Eh siya may nakadaog. So, muna kay. Siya ay mukhaon na ni tanan. Alam mo. Oo, na lang. Ay, ang punishment dapat ako yung mapipick. So, shout out kay Juan.
Siya no, putang ino mo. Pati na rin kay Crush, you know. Baka naman. Hindi nga nagalit. Putang ina yun. Uy, wala rod. Oh! Ano? Ano forma oh? Ano guys, ano forma oh? Kuha na guys. Ah, yung crush. Si Gaja! Edit out na. Edit out na. Uy, dili ako gaingon. Sapot round 2. Edit out na kuya. Ikaw naman mo edit. Joke na to. Katumay mo, Kwan. Yung Martinez. Oh, shout out tayo ni Jay. So, nato siya kagwapag mukha og sambag. Tanggap naman ako, Crush God. Ikaw po, tanggap ko ni mo. Hanggang kong murahan eh. So, Kwanra. Dahan ka mura pero di kami namahal. Dahil ka mura pero di kami na mahal. Diba? Kasi muna ka lang. Putang ina. So, tama. Guys, tood, mag-promote ko sa akong kon. Sa akong kagalingon. Crush, baka naman. Joke. Joke na Ina, crush, baka New Year naman. na biya, magbago na kong crush. Oh! Goodness. Ay, oh, shout out dahil kay Korn. Idol na mo. Ay, purple. Kim Tiyong. Yes. Tiyong. Kailak. Tiyong. Isa? Kailaw. Kailak. Kimilaw. Hilom siya! Hilom siya! Kailan Tiyong? Tiyong. Silingan ninyo dito. Dili. Tiyong. BTS. Tiyong ba? Ay. Yung tinawag mo? Yung... Nice joke! Nice joke. Oh, last na to ha. Maura to guys, kaya bisag asa na nang abot. Guys, follow me on TikTok. Jeremy Instagram Saga. is Oh, Steve, period, A-N, Villaros. Ano siya, ikaw, naka-Instagram. No. I only have Facebook. no, may ano ko, Jeneline Cupta 18. Oh, di ba? Cute ta! Ta, meaning non-cute. Pag si Crush, So more na siya guys. Don't forget to subscribe our channel. like, share, click Click the notification notification bell bell. for more upcoming Videos! See you Then see you on my next next vlog!